Pormal nga giablihan sa publiko ang usa sa lima ka smart traffic lights sa Dakbayan sa Bayawan, isip information drive og preparasyon alang sa implementasyon sa lima ka traffic lights sa Dakbayan. Gani gipahigayon ang soft opening niini kaniadtong Abril 19, 2022 diin kini gitambungan ni Konsehal Junas Trias, ang committee chairman sa Peace and Order, inubanan sa mga empleyado og mga department heads sa LGU Bayawan. Anaa usab sa mga aktibidad ang traffic consultant sa Bayawan, ang kanhi regional director sa Region 6 nga si Ronald Ramos. Ang smart traffic lights dunay pundo nga 15 million diin gipanghingusgan gayod sa Dakbayan isip preparasyon aron makontrolar ang dagan sa trapiko sa Dakbayan. Dunay lima ka traffic lights nga ipahimutang sa traffic discipline zone sa Dakbayan. Matod pa ni Delbirito Yoruba II, nga giuna sa pagpadagan ang land bank area aron sa maedukar ang mga katawhan sa dagan sa traffic lights. Dugang usab niini nga among traffic lights adunay artificial intelligence diin makita niini ang volume sa trapiko sa kadalanan. Nganong nag-soft opening ta because lima ni siya ka lugar na ay Banga, na ay land bank, na ay Petron nga dako, na ay Crustelco, na ay Premio. Nganong kiniramang yod? Natay problema pas uban. Mupasison pa ta ito mga simintong atong gipabutang. Bisan pag andam na ang lima ka mga areas, usarag yod ang atong abrihan. Because this time sa atong soft opening, ato sang giidukar ang katawhan. On top of that, nantay gitawag nga full opening or hard opening, whatever you call it, nga ato na ni siyang i-maximize ning lima ka mga areas. Ang atong command center, tua sa CCTV. Tua ang mag-control dito o maglantaw. Unsay feature sa ato ang kamera, ato ang traffic lights. Ang feature niini na siya gitawag AI, Artificial Intelligence, Smart. In other words, on its own, pwede siyang muihap na o kung sa ang volume sa trapiko. Naani siya artificial intelligence nga, kung dili na daghan ang bulog sa trapiko, iyang ego, kaya iya mang gi-encode, iya mang gipangkuha itong mga data, nag-data gathering man siya iyang kaugalingon. Isip committee chairman sa Peace and Order, gisaysay gayod ni Konsehal Junas Trias ang dugang plano alang sa mas mapahapsay ang dagan sa trapiko sa Bayawan. Nagpasalamatan usab kini sa tanang nagpaluyo sa maong proyekto ilabi na sa suporta ni Mayor Pride Henry Tevez ug sa mga kauban sa konseho niini. Dili na nato malinlang ang atong syudad sa Bayawan nagkadako na. So kinahanglan gyud nato i-address atong tudluan ang atong mga motorista kabahin sa paggamit sa atong traffic discipline zone. Unsa pa idugang na ito gawa sa traffic light din sa syudad, ang importante ang atong atong mga speed identify speed gun, diyan na ito ma-identify ang mga ga-overspeeding, breathalyzer, tanan nga magamit na ito diha sa traffic discipline zone. So, bilang chairman sa Committee on Peace and Order and Public Safety, bilang nag-author sa Traffic Code the City of Bayawan Series of 2021 nga kini makahatag og dakong tabang sa paglambo sa atong syudad, pagtuman, panglantaw pod sa atong mayor sa ayang mga plano dinhi sa atong syudad. Uban, ako pong gipasalamatan ng atong mga konseho diin ato ila gitabangan nila pagpasar ang atong traffic code dinhi sa syudad sa Bayawan. Sa karon, padayon ang pagpahimutang sa upat ka traffic lights sa traffic discipline zone sa Dakbayan sama sa Barangay Banga, Land Bank Area, Petron Crossing, Crustelco Area ug atubangan sa Premio nga duol sa GV Subdivision. Padayon usab nga gipanghingusgan karon ang information education campaign kabahin sa ensaktong paggamit sa traffic lights sa traffic management unit ngadto sa mga katawhan sa Dakbayan. Kini si Ninyo Untal, Ibayaw Bayawan. Alang sa Cable TV 6 Balita, kini si Ninyo Untal, reporting.